problema mo na it. Uy, nanapot si Boyet, oh. Namoblema man ko mon, unsa mas dako ani mon? Ang 5 ang Jis. Bulukon ba yan na, di nakabalo pilay mga kwarta. Ay naunsa mga it. Kaning Jis. Dili ba 5? O tanawa. Basta ko daw 5 buluka, gano'y. Sige daw, pila ka 5 ning Jis? Wala, tanaw no, pantay ra gini sila no, kaning 5 og Jis no. Ay kabuang. Ibuok Jis gani nino. Awa, piliyon na niya ang gis na pwede nakuha na ron. Ibuok Jis gani no, pero isa-isa ra sila, tanaw ra gud do. O tanawa lang. Ang gis mo dok. Bitaw no, isa ra pud ka buok Jis, isa ra pud ka buok 5. Di ba? Tanawa no, tama ko no. Ay mabulok mga mutaning kabuang ni mo kaning Jis. Duha ni siya ka 5, gibuo ra ni siya ba, gibuo. Pero pila man po ni kabuk ning Jis? Isa ra. Nya kanay 5. Isa ra pod. Sabi. Basta barera na sila kwarta. Nya na po gi problema mon ba? Unsa naman pod na yet? Time sa big time sa. Kani ba? Ay 50 o 100. Saan man ni? Ambot nimo imura nang gipagawas. Ina gi problemaan ba? Silang duha ba? Kita dako anin lang duha. Ay kabulok nimo yet. Simpre kaning 100. Mao ba pero sa isa manggapon sila. Pusa nang nayit ni pusa basig masumbagan pati karon. Pusa na nabi. Mo na napugay pangutanan nimo ba? Hit ay lang ko pangutan na ayit. Mulakaw na ko. Pero mon. Napugay pangutan na ba? Unsa may gastusan ako ani ha? Oh no! Ala daghan na 100 oy. Basin pwede ako mo gasto ana it. Uy di koy, kasain mo na ako ni sa Gcash. Pre, ambe na na ako'y kwarta rin sa Gcash. Number nimo. 09936, bantay kay kasain ko nagsure ha. Nautsa naman kay kasi nako 09936. Okay na pre, sulod na pre. Mula ka na ko pre. Bantay bitaw kag dito maabot ha. Na ano manguha ng minaw si Harmon ba? Naunta ko ingon siya ba nga? Natagak ang iyang pitaka ba? Mon! Mas silang tagak ko yung pitaka na pag 300 do. Asan ang itong pitaka? Nakasain na hinon ako.